And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Piling mo. Gipugngan ko lang, pero ikaw mismo ang miduol nako. You woke it up. And now, I can't make it stop again. I love you so much, Jeric, that I can't let you go. I'm sorry. Pero si Abby lang ang akong mahal. Pwes, gub-on ko kamo. Ang akong bukton, Jeric. Suway, try me, Phoebe. Try me! Dili ikaw ang amahan sa iyang anak. Unsa? Unsa ti imong? Unsa imong? Jeric, sakit ha? Bakwi ang magsulti. Bakwi ah! I'm sorry. I was just desperate. I'm sorry. Oh, Jerry, unsay nahitabo dito? I'm sorry. Diya ka na. Shit. Jerry, ako. Unsa pa itong akong nakita, ha? Nganong ipasakitan man nimo si Feby? Oh, walo na. Wa. Si Feby kanang nagdagan paingon siya sa sakyanan. Ingon og sa naghilak siya. Kanaukon ko baka siya gikan ni akong nahimutangan. Dili na lang. Dali siyang misakay sa iyang sakyanan. Unsa man ka ang ilang gipanagsultihan? Nganong ingon niya ang reaksyon ni Feby? Na si Jeric. Nagsunod na siya sa pagawas. Niya na siya paingon din niya. Ug ingon og sa nagkistom ang iyang dakway. Jeric? Jeric, may problema ba? Ha? Wa. Nakita na ko si Feby. Ingon og sa naghilak siya. May Di ko gusto nga mag-isgot og bisag unsa karong higayon na. May mo ba? Sige. Jera? Jera, nga naman na. Hello man ang bata. Jeric. Oh, kanindot ining dapita, ah. Kaputi sa ba sa baybayon. Baby, may mo bang makahangyo? Sa na. May mo bang makapicture tang tulo ni baby? Wa man ko'y cellphone, good. Sige, Ikaw sa kugos ni baby, oh. Ikaw na. Ako na ikuha og selfie na tulo. Ah, sige. Baby, smile. Oo, sa pa. Masandi ko sa imong abaga, ha. Mana? Oh, okay. Naa natay bagong picture uban ni Daddy. Baby, may mo makatanaw? Yeah. Oh, wala lagi ka mo pahiyom. Sad kay kang tan-awon. Wala ko sumod. Milabal ko. May tambal ko sa akong bag. Kadiyot akong kuhaon. Diya sa nimo si baby, oh. Kadiyot lang kaayo ko. Mudagan ko. Ayaw paghilak, Jera, ha. Labad na bang uni, Daddy? Mabalik kay dayon ko. Shit. Ingon og sa magbalik-balik sa kong huna-huna ang gisulti ni Phoebe. Nga dili ako ang amahan ni Jera. Shh. Ya paglihok. Di mahimong manaog ka kay Bas kining atong nimutangan. Di ka mahimo mukamang. Shh, di lagi mahimo. Ya paglihok. Saba! Niya na ang tambal ug ang bottled water. Mobalik na ko nila ni Jeric. Gilabdan day siya siyang oo pero wag gid magsulti kanina. Aron wa na lang unta mi madayon sa pagpanlakaw karon. Oh, naghilak ang bata. Iya kining giatubang niya. Ug gitutukan. Walang niya pahilom, ma. Jeric? Jeric, unsay nahitabo? Ah, ambi ang bata, bi. Ngano man na? Jeric, ambi ang akong anak. Ah. Shh, Jera. Jera, ngano man na? Huh? Shh, quiet na, quiet na. It's okay, niya na si Mama. Quiet na. Jeric, unsay nahitabo? Nganong kalit man na mihilak ang imong anak? Ako ba gyud? Sa? Jeric! Unsay imong giingon? Oh, wa. Labar na mo. Sorry. Kun mao, mamauli na lang ta. No. Bisaad ko nimo nga isuri ta mo tibok kadlaw. Mao nga manuro ta. Pero kung laban gyud ang imong uo, ayaw pugsang imong kaugalingon. Look, I am trying, okay? So don't bullshit, Abigail. Nganong kalit kang nasuko? May nabuhat ba ko? Wa. Labad lang lagi akong oo. Sorry. Di na mo usab. Dili mahimo. Dili mahimo sa ingon lang ini kasayon nga iyan ang kabuhian. He made me fall. O kunya karon nga nahug na ko niya og maayo pag-usab. Kalit na sab ko niyang buhian. No. No. This can't be happening. I hate you, Jeric. I hate you so much. I hate you. Why? Why I love you so? Nganong dili man ko makatakli ini nga sa uban sa akong pagbati? Nganong ikaw raman? Nganong ikaw ra? Ah. Ah, makalag. Anak? I'm okay. Just let me be. Mawara di karon taon. Kung makapahungon ako sa kong kalagot. Yun, may kinahanglan kang ikasulti. You can count on me, baby. Thank you, Daddy. I will be around. Okay, Dad. No. No. Dili ko angay mong hilak. Nasayod ako sa angayan ako buhaton. Mas gusto ni Jeric ang kanhing batasan nga akong ipakita niya. Ibalik ko ka to. Mas gusto siya sa babae nga behave sama kang Abi. Busa ka na ang ipakita ko niya. Pakitunta kasi kung kaayo pero at the same time, I will be feeding you with bad feeds may tungod sa imong asawa og anak. That's it! Sa ingon ni Ana paagi ko ikaw kuhaon, Jeric. You sure nga ganahan ka ining dapita? Kay ko nang akong gusto lang ang imong giagad. Don't. Mas gusto ko nga ang imong gusto nga dapit ang atong atuan karon. Mo'y atong kanay. Then, kung sa imong ganahan, mao say ganahan ako. Thank you for being so considerate. Ganahan gyud kay kung kaon og seafoods ron. Ganahan sa ko. Thank you, babe. Arita diri napita mo pwesto oh, overlooking sa dagat. Wapat na magkalaag din sukad. Naibaw ka ba nga nindot ang ilang beach dinhi? Puti kay ang bus ug dili crowded. It's almost exclusive. Mao ba? Unsa man gusto ka? Musurit niya diha sa ilang baybayon? Ah, hapon na. Dili na init ang adlaw kay murag kauwan na usab. Pasado 3:00 pa lang pero murag paingon na mo gabi. Yeah. Let's order na aron makasuroy pa ta. Eh, Oh, here. Nang ilang menu. Pagpili. Kung unsay imong ganahan, mao usab ang ako. Comfort room lang muna ko, ha? Okay, sige. Lami ang ilang pagkaon diri. Kining usa ka chili garlic sauce seafood platter lang. Si Dina na lay bahala kung maidugang ko siya. Kanindot sa hangin. Og nindot tuod kayo ang ilang baybayin diri. Puti. Oh, di ko mahimong masayop. Siya ka na. Mipaway una makadiyot si Jeric sud sa sakyanan. Mao nga manuroy lang una milinilap din sa paypayon si Jera. Pahimos lang namo ningi kayo na. Dili sab ka nako mahimong ibili ni daddy nimo kay tingali sa puto na sad. Ngano pa? Jera, ayaw paglugnot. Pugat ka na baya, ha? Unsa ba imong nakita diya sa luyo, ha? Ayaw paglugnot. Ah, baby? Oh. Andi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!